and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nakalingkawa si Emily sa dihang gipira siya sa wa hiilhing lalaki nga barkada ni Rafi sa monte. Miabot si Michael ug man may baw sa nahitabo, gigukod niya ang van apan wa na kini maabti pa. Gibati og tumang kahadlok ang dalaga. I love you, Emily. I love you too, Michael. Sige, tara. Ihatod ko na ikaw sa inyo. Mike, nabala ka sa baya si Mama sa pagsige na kong sakay sa motor ni mo. Oh, nga naman. Mag-amping ba ako sa pag-drive sa motor? Among mga silingan, mangkoy. Lain ko na una. Giingnan ko bitaw si Mama nga pasagdi lang na sila. Basta walang ko'y kibuhat kadautan. Pasabdon ko si mama mo. Tara, mag-isulti ko niya. Nalangan ron og uli da. Na traffic tingali. Oh, motor. Sakay na sad kahaan na ang akong anak. Wa jud ko masayo. May angkas na sa diay. Si mama mo, oh, nakita na ko sa jealousy ninyo. Nag-atanggi di ay. Dali na. Magigsulti ka man ka ni Mama. Dali. Kulbaan mo noong ko. Di ba katas katong kasaba? Dili sab ingon ana ang kinaiya ni Mama, uy. Mo respeto pud na. Dali na. Sige. Ma? Paamin ako, Ma. Nagpatod na sad ka. Mayong hapon, tita. Maing hapon sad nimo, Michael. Gipugos ko lang og pasakay si Emily, tita, kay kitaan magod na ako siya nga nagkatang sakyanan. O dugay ko na siya nakasakay. Peak hours manggod, ting pamauli na. Mao ba di ay. Og salamat ha, Michael. Way sa pa yan, tita. Lingkod, Mike. Excuse na ha. Ipahimutang sa nako ang akong things. Excuse. Yun na. Gusto ka kape o juice? Ayun lang, tita. Salamat kayo. Di bisag ko magdugay. Ako lang gihatod si Emily. Dugay na ba mong kaila sa akong anak? Murag, dili pa man dugay nga mihisgot siya bahin nimo. Schoolmate me, tita. Ahead ko grado niya kay 2 years na lang pabuto na ko nga mag-graduate na ko. Di ay ba? Maayo kun mao ka na. Si Emily, dugay-dugay pag yun. Pero misaad siya nga magtarong gyud sa iyang pagtuon. Kay humanon gyud niya ang iyang kurso. O hinaot nga matuman na niya. O nga dili lang unta-una siya manarato. Supak day ka, tita, kon may boyfriend na siya? Dili man sa ingon ni Ana, Michael. Pero mas maayo magyud unta nga dili lang una. Samtang nagtungha pa. Mahimong masayod sa inyong topic, Ma? Mogi ako nabatian ang pag-ingon ni Mama nga samtang nagtungha pa. Magtarong gyud kuno ka samtang magtungha pa. Magtarong manggug ko, Ma. Maayo kun mao ka na. Tita, di lang ko magdugay ha. Adto na lang ko. Dali agad ni mo. Hapit na mong ngip-ngip, Emily. Dili maayo nga magabihan siya sa daan. Nagmotor na ba si Michael? Maayo magkina siya mo daog motor, Ma. Mabitaw nga nisugot ako nga iyang ihatoy. Bisa na. Daghan nga disgrasya ron sa bahin sa motor. Mag-amping gyud ko, tita. Sige, adto na ko. Hala, sige, Michael. Ma, ihatod na ko siya sa silong, Ma, ha? Dali, Michael. Nagduda naman hinuon ko. Murag nagkasuod na sila pag-ayon ni Emily o ni Michael. Pila kahigayon na nga ihatod siya dinhi sa bahay. Og nasabtan ako nga murag inspired kaayo ang akong anak. Si mama ni mo ba? Na, gisundan tagtanaw din eh. Maabitaw. Sige na. Amping, ha? Love you. Love you too. Bye. Noon sa ni Van. Anong nalumping man eh? Ug daghang garas. Ha, Rafi? Sorry, Dad. Wakali kayo eh. Nasagiran ko.
Wa ko makamantay. Unya ingon lang niya na. Ha? Gipauli na nimo dinhi nga dako na kadaot. Usa man sa kinanay na kasagi din eh. Truck di karga, dad. Ug ako mo sa, dad. Mo nga, wala na ako mo reklamo. Wa ka mo reklamo kay hubog tingali ka. Dili, dad eh. Ayaw na lang paglimot, Rafi. Abusado ka no kayo da. Sorry na, dad. Gikan ka no. Dili ka na makada sa bisan unsang sakinan. Oh, Di man nila. dad, dili na mahimo. Musamot ko kalit sa kong klase. Ha! Klase niya. Nagtuo ka nga wa kumahibaw sa imong kabuang, Rafi. Nagsigi kag barkada. Sigig sud sa mga bar. Nahibaw ko. Lingaw-lingaw ra maguna, dad, good. Pero nagtarong mo ko sa akong pagsuko. Hilom! Abusado ka. Giabusahan mo ang akong kaayo nimo. Osmon ko, dili ka na makagamit sa bisan unsang sakinan. Pwede kag bisikleta. Buisit ka. Bisikleta, good. Suluhan na, dad. Kapilaray paglipat ni mo. Kinigid si Emily ang nakaingon. Idlas bay hanada. Sa tanang babae nga akong nagustuhan. Siya ray idlas. Husto. Husto. Naibaw na ko sa akong buhaton. Mga regalo. Oh, sakto. Chocolates. Fresh flowers. Muna'y ganahan sa mga babae nga mahinhin. Mauna. Mauna'y buhaton ko ni mo, Emily. Huwag pa mo gawa si Stella. Ay, nagbilanggo na sa siyang kwarto. Ay, basig na to. Susihon ko. Hi, Lula. Oy, Bless ko, Lula. oh, kabuutan. Good ni mo ron. Nalimot naman unta kag amin ako kay ulitaw ka na. Mauwaw ka na. Dili ba yaan taang nga ikauwaw ang pag-amin bisan og may edad ka na. Okay la. Balik ko na, gikan karon. Maayo noon. Yun na ba, temparagod mo nagmalipayon ka man ron, Michael? Yes la. Tuod kay may inspirasyon ako. Ha? Unsay? May girlfriend ako. Mao ba? Nga no, karon pa di ay ka magka-girlfriend? Dakan man ang nakrush ni mo. Ala ha, choosy ka o babae ha? Si Lula Bito. May chosi pa ha. Nasakop ka na sa millennial age la ha. Ay da, sige danaw sa mga teleserye. Mora man ay kalingawan ako, o man ko'y laing buhat din he. Mora gid ang pag-atiman o sahay sa imong inahan. Ain si mama la. Ay nas ko arto, ato ako na be. Kung natuog ba, ayaw lang to gawa ha kung natuog. Oy, may bangon na di ay. Agdahaw pa ni hapon. Hi ma. Andam na ba yung panihapon, Tia? Ay, ipaandam ko na. Naghuwat lang ko ni mga mugawas. Kadiyot ha kay ariod ko. Wa ka na gibati sa lawas ma? Wa na. Dali na sa komedor. Salamat ha. Murag maayo ang iyang buot na ko. Padayon na mo diha, Tia. Ay, kagamay ragos gikaon mo, Estela. Busog ako, Tia. La? Okay na. Nagigsulti na ko kanina si mama. Mao pa. Nyaon sa may gipanagsultihan ninyo. Nangutana ko, og wa na ba siya gibati? May nang mitubag na kula. Wa na kuno. Pagkigsultihi ko siya, kada may ni adin niya sa bahay. Una ka mo at tutungaan, pagkigsultihi. May ubos mo ko usahay la. Isinghagan ko. Mura lagi og wa siya pagmahal na ako. Iya lagi tingali ng batasan. Ay sabta na lang. Tungod sa tingali na siyang pagkapalahubog. Ay maingon tang palahubog na gyud siya kay pero may mahubog. Mao lagi? Maayo na lang sad kay ni araman din niya sa bahay. Og adto pas gawas. Ay ko, mauwaw kaayo ta. Pasag di lang la, pagisultihan ko si mama. Pero sa puton gani, di lang sa kumudool kay
May ubos lang ko. Michael! Sa going helper, bahati ko diri wine. Di ako sa kwarto. Hala, Lola. Nangayon na sa bugwain. Ako na ba sugo niya? Ang bino! Ma. Ako na hato diha, ma. May gibuhat ang helper. Naa na, ma. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!